Ano sa porto ni mga Dax sa limang si Boy Cake? Wow! What is up for today mga Dax? Si homeboy yun nagbabalik. Karon nga adlaw mga Dax. It's time nga magbalin-balin na may dirila to yung chess. So officially, housemate sa bilat na to si boss kong ang buwang oh. Buntag na natog. May bataong sa gagoy. Tawag, saka mo ka. Ha? Tewas ka na tog. Last trace. Straight sa iyong mata. Last trace bitaw to. Sige, sige daw. Now sa nag-stress ka sa tulog. Nganong lami man yun. Bilat lang tumaman sa boss kong no. Tugay kayo makalabas yung gibate. Tapos kong, let's go. So, tirada na ako dito mga Dax. Occupy na naman yung kwarto. So, Dapat si Kuy Kuy baksina ng tubig. So, sa Paycas is dito na sa 2 inches. Pero pabaksin rin yun. Oh, baksinan ko na sa baksin sa ero karon. Pagka uli, lagis balay lagi dito sa tulog. Mauaw ning buwang nga na. Gawai kay ulo. Katawan ra lagi ka boss. Bitaw ko. Go guys. Ana rin. Daming inisip mo. Hindi ka magpabaksin. Ako gusto rin bigos sa mukha. Sa mukha gigagnaong ba? Hindi ka magpabaksin buwang nga ka. Adlok go injection ba pero injections bayot wa nadlok. Yay! Ay, nagi kan ba na under shared post ba tapos ang gi-caption sa bayot ba kay dili. Okay, katag ako si Morgan. Ang hatag buga pod napatang pagkaway da pod. Ang kan ba basura yung computer dito. ang caption ba kay dili gwapa pero makulatag lima. Nag-mention na las kay kit ko. Ikaw lubutan na ni koy. Ano sa ko ang bayot boy. Kamudo akong lubuton. Ay, Ay mo dito. ano bayot lagi. Kamudo akong lubuton. Kawawa na rin siya. Kira entrada. Yeah, tsaka bala nang na-train to. Alright, so patulungan pa ron mga Dax. Let's go. Nami ka ba niya bodyguard pandipin sa dance mga chuy dito. Hello. At mga Kalaga dito koy. Kalaga dito ilakuan. Ito mga parapernalyas lang, mas Sputnik nimo, dala na nimo. Ha? Asaman. When I am down and oh my soul. Liwag pa na sa gogoy. Ito mga kargada dahil, pan-safety na na. Ay di pa pulpig. Silat ang mata. Mga kaya-kaya na to yan, amigo. Wataan eh. Kaila bagat mga tropa dito ako wala. Sige, siya pangtan at asa din niya, amigo, manggaan. Di ako makalaban boy. Yoy! Riot boy, gini yung bataan eh, oh. As. Dum sa pamalin lang yun dun. Bus, mali naman yung bus. Tauda na may tubo, bus. Yan sa kay kaka. Boss Kong's time. Kuy, sama na sa mong bulsa, kuy. Ano yun? Yuli na, eh. Ice cream. Ha? Sana, baka sana. Ice cream. Asa sana? Sa ice cream. Ice cream kilaw. Kuan daw. Kita daw sa mga Sa paggamit. Oo. Kasi tingog. Ay salamat na dyan akong pandam ko ng motor. Pwede pa. Kanan lang sa imo ba? Extra. Aba oh, R3. Oh shit. Kilo sa kilo. Madaw na mo. 100cc. Flat guro na bagdaklib sa kay. Tama ka bisa katungan nito buwak gurung Ano gitu. ba oh? Ayo. Kita bos. Pang tots kayo juga. Mahal po. Boy, pang tots kayo. Kana sama na. Mini rep.
Kaya ni gusto na. Ugan ba jud nga wala nga. Unsa na ba? Asado. Asa na ba? Rep nagam. Asado kung gaan ba? Wala. Di mo to. Wala. Wala, diligaan. May unboxing ni tamo ron. Awa sa ito. Adre ni kargas kuy boss. Ano ba? Kanang dili na kargas ko nga. Kita kanang sapatay bitaw boss, sudlan na sapatay pero magana siya maglubo. Nah, silupin na no. Boss, ngani nga tinanawan mo. Duda na yung konsep plano. Uy, silupin ko pang rugby ko Pang rugby. Okay, ikaw na ba silsok mo din? Baligay daw daw. Sa Ikaw istorya ko niya. kung ikaw tendero. Sige, ikaw tindero lang. Saan man mo para mapalit ko. Tuta lang nila. Ayun. Kada boss. Ang galing mo, Anggoy. Ang galing. Bro, bike no. Bumbawa na kag baba boss. Ay. Kuha na sa hangin. Stay di ba ako? Kaya mo mata dira. Limuot kig baho. Mo sige baba ko. Gamit ang mga sugat nito. Asa gamit suga? Pwede ko ka mo. Manulog. Yes, pangawat juga jud manulog. Mga ginagamit to ng pangpangawat nimo jud. Bukan mo na yung ganin namin trick pa no. Oh, kani motor? Oo, ginawa. Ha? 20. Tama lagi mo jud ko pisina bus dapat sa kauras, nagikan na kada sa balay. Mano mo kaon? Jesus yo kababo. Ay, dahil mo trending. Pilig motor ba? Gamay po. Ito po sa gagawin. Bakit mahawa mo? Uy, uy. Huwag ito buang mo ito. Buang. Ha? Manager ka ba? Nga na yung forma mo. Manager. Pangunggol. Hey! Matitikman ninyo ang batas ng isang api! Tigapit siguro yung buwan nga ka mo. Yuli nito ba? Yuli nito ba? Kita. Yawa, di ka nang gago. Alright, so isang napakawalang kwentang content sa inyong tanan mga duck. Ikan kayo. Eh, Bantok ra init bigo. sinatingala mga baklas. Bantok ra init. Ha? Oh, Aljun man 50, oh, Aljun man 50. Tingala mo, nagbaktas may karon. Kay nag-ilis na gusto sila buskong o kuan. Sa ito, brake pad. Medyo taas na itong lakpon ron. Ayun, Santa Ana ba yung alma mater na yan, si Batana na sana. So, as you can see mga ducks, nag-ilis pa sila buskong o brake pad. Ihilis na, so mo itong magipalit ganyan na brake fluid. Tanginit ay, grabe. Init kayo ba? Boss, tubig boss, dis lang boss. Tubig. Tubig dis. Tubig dis. Uy! Kaan eh. Namakal na lang ba kay? Wala na yung pangkaon. Luya eh. Ang tagtungod niyo ba? Ngilara naglagoy niyo. Ay, wa. Oo, ano yung magliha ba? Kasi gamit na niya. Pwede po ni siya ako. Ay, ka Jack Lord. Diri atong liog ni Jack Lord. Go good. Okay, gado. Yeah, shout out sa mga Jakol, batay o, iyagaan ka o.
So guys, nana si Boss Yul karon. Kuha nami karon sa ilahang Ano yung birthday nga mga dax? So, hinahinin na tagakot mga gamit no? So, ikuha gito yung dyan kulong kuhan ba eh? ano sa? Ang kulungan. So mga ka-twinches, mga ka-ducks, ano ni tanan mi diri. Nila mga gamit. Amo ning ibutang dito sa pick up ila Boss Kong. Shoutout ila Boss Kong. Boss Kong TV. Oh, pag shoutout boss, shoutout na to. Shout out kay Boss Kong day. Ora po. Tara. Usog tubig. Tira na diyan ni dong no. Musigo kan dito boss. So mga ka-twinches, maghakot yung gamit nila dito. A few moments later. Naong na sa nagakot. Kawa, tripan din yung kagwapo ba? Normal lang yapon. Ako nga lang, kung buwan ang mas normal ba? Tura Abnormal. Shout out kay Boss Kong kang kaluan ni thank you kay Jess niya. Guys, orot na naman tanan ng gamit guys. Laban na naman guys. Sorry, atong balay. Laban naman tas tulay guys. Ano lang, junk shop din may padulong no kay baligya tayo tanang gamit. Kita-kits tanya, let's go. Ba, tuloy sa batay. Asa ba? Na. Tog ka. 1, 2, 3, go. Pwede na knockdown. Pwede na knockdown. Sabihin nga mo ba? Mahina. Ay na. Normal ba daw? Oh. AB normal. Normal, mata. Yeah, that's it for today mga video mga Dax. Thank you so much. Shout out to Winches and Toy Toys Lord sa pagtabang sa pag-akot sa gamit. And also, ila Boss Kong, ilang kulko Nicole. And Boss Kong, thank you kayo sa inyo tanan. So, mabago sa mga channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. Hopefully mga Dax, before mag-end ang 2021, reach na tayo into 1,000 subscribers. Tabangin ninyo nga maabot na muna. And that's it mga Dax. Salamat sa pagtanaw. That's the wrap. We are Dax Familia. Let's go. Bye.